Sultan dari niya para panood uli ako. Nakatulad itong mga muklo rin. Sama itong mga bata. Nak! Okay! Mata na ako! Biskulahan! Magkuha sa inyong Moise John! Dagan ka ng mga bata. Nasa man yung... Pag ang helmet eh. Ako sa tisal to si Juan na ba eh. Asa naman itong Juan na ni? Dagan ako eh. Hello, sir! Mayong morning! Ha? Sige. Mana ako na ako pagkipagkita to kung mga anak kay naman to sa luyo ko na ako matong patrabaho ko niya. Mayroon po na yung nag-motion bitaw sir kay ako mga anak ng presentan ko kay kagutang ng utang ko. Tayo sa halo-halo ni mo tanaw pero butan kito sir. Suguon to magtulong jud. Bigli na ako wag ginahimo. Sige sir. Okay, sige, bye-bye. Saan ka po sila? Kamlan! Unsoy! Manok! Oh! Nasa mo itong bataan? Mo na malibang! Oh! Manok! Oh! Welcome to Mobile Legends. Ako sudah. Gawas mo na. Ako'y bahala na. Ako bahala. Balik bro. Ay, mo diri kayo. Tro. Kapantihan na kikaroon na kaya. Sana. Bukayan kayo ka, mapili Tawa na ganito. Namatay na noon. na mapili na ani. Nalupat ako silpon. Tarong mo. Di ta ka concentrate. Guys. Oh, yun ay lang kapantihan na. Tara, mati na. Kapantihin ko. Victory! First Paisa na. Hoy, kalo-kalo ni mo kanis na kalo. Lakaw ko, garihan mo na ako ipangita. Ikaw ba dok? Garihan mo na ako kita. Kaya ikaw dok. Tayo lang ang ulo ko bra. Ha? Ikaw. Damay na nimo ulo nagdulag email. Nakoy ipatrabaho ninyo niya ha. Napili. Paminaw. Nama. Trabaho magaraon kayo. Napapit bali ni si Papa nagdula. Kasad lang. Kita matriple kill. Paminaw mo You have been slain. Si Papa po ni Sa baka mo tayo. Paminaw sa mga kay na ako ipatrabaho ninyo niya. Sige, yaw dali ba kay napit na. Istorya na kaya. Istorya na Bahala ka. Dula bidiri. Ha? Nasa kay focus na ako na sulod. Ilabo. Sulod na lubot. Dula bidiri. Ikaw kahit kang ulo ha, kahit kang ulo. Bante. Kunya. Tago. Kunya. Dito ha sa Okrahan. Kuhaan ninyo ang hagonoy dito punta sa ang kugon. Inalay balik na ko. Ang kugon o hagonoy. Puro wala na dito ha, hawa na. An enemy. Banda lang mo niya. Mga susun lagi mo na ako niya. Mura kapit ta. Sige. Bante. Uy, tara. Sige. Legendary. Bante ko. Sundan niyo. Na, sige. Bante na, yan. Baka pa na. Tara. You have been slain. Sige kita kay puro man ta. Papel Valentin. Valentin ba? Araw ikaw. Bisag sa Valentin ba? Ikaw pa. Pagkabot ni Valentino. Tara. Tara. Tay. Okay, Wala mag-email misa, ta, tay. mag-email. Tara. Gamay na kay kumatay. Sige, tara. Oy, pre. Kapit na rin. Kaya uno kami sa lagi. Balasun kay ni isa. Upasa. Sige, patapat. Sige, Ino na doon para nagkuhan. Sige. Sige, Huling klaro ning isa diri nga. Di ka balo. Back up na ko. Tangkir na ko. Di ba daw ko nga? Sige. Tangkir na ko. Sige, tara. Tara. Uy, namin ikog sa tayo Valentin. Wala pa si Laila ko imo Tangkir na ko. Tangi. imo si Juan si Bruno. No, si Bruno. Dahil imo si Aldous. Sige, bante. Si Laila ko si Laila. Welcome to Mobile Legends. Sa kang ko ha. Back up niyo. Reaches the battlefield. Pero wala ko Inay mga magtigtuyok ko no. Hala, isugo na pala ni Papa.
Tuyang gingon ganiha. Sige to. Basta ato ta, dito ko sa garden. Garden man ta. Tong ipa kuan Nalimot na ko sa Tara, isugo. ato na to. Isugo pa maliw niya ra. Atar ko yung talang ta dito. Sige. Punya na lang diki. Isugo ni Papa dito. A few moments later. Hi sir, good morning. Oy, good morning Tete Ubi. Oh, ako tong papa ni Juan, ni Kamlon, ni Dunsoy o ni Badong. So, kumusta man ang mga estudyante ko dito? Okay ga, sir, may na ba po nila ang Juan? Nila ang pag-edukar? Ya, gawas ng Juan, na Mayo, makasumo na bugo ka na naman sa balay. Nanganagbo itong ulo sir, ngayon na mag-ulog mga kubra sir. So, kumusta man ang kuan? Okay naman nila ang mga pamagi karon sa aning modular na to, ang pamagi sa pagtudlo nila. O okay naman po, kay makasubok naman ta sa itong mga bata. May lagi di po magdulag yung health, kaya naman usahin, magdulag po sila ko. So bantayan ko mayo dito ha. Ito lang mag-focus sila sa atong klase karon. Lagi kay kinabangay naman tani. Ang dili mo tabang, tapulan mo kuno. Sige TVP ha, basta gisali ko ni mong estudyante ko diha. So diyan TVP, dalan yung kuan. Ready na sir? Ready na kayo niyo, mananig tanan. Tawagan na ba ka na ako sir, og dami di mo sabtan kay kani dito English sir. Parehaan ning kuan sir, Republic of the Philippines. Ang sorry sir. Republic of the Philippines. So ikaw na yung matay ko dito. Sa mga estudyante, ikipiyan ko naman mo. Pero pagbasa sir ba, maglisod mo po, Republic of the Philippines. Ayun, pagtudlo, di na sila. Ang nawag ko naman sir. Ayo, ikaso tawag natin sa opisina. Wala na kaso. Wala problema. Huwag na, ako nang ano na yun. Aksyonan. Sige, salamat kay Atty. Sige, sige. Sabot ba ka mga anak ani? Naman po din nakabutan ng receipt o na mga ngalan. Certificate. Sasabot ko sila. Sir, salamat sir! Okay, sige, TUP. Okay, bye-bye! Bye. Aw mo to ni Papa. Mani. Ano manihan man ko. Naman ko na yung wala manihan na ulit isa. Kay wala man na siya niya. Wala mo na siya. Naman to ingon niya mga kugon ko. Pamukon daw. Ingon dai ni Papa ganiha nga. Pamutlon ko na to ang Mga kanang Dayon kay para kuno motubo og malik paspas ang kanini ang kugon kugon. Sali kana nang ilugod. Ano na nalaya oh. Kana bang ilo sang sagbutan na siya? Gunoy. Gusto ni Papa siguro matubo ang gunoy mo na puton ang kuan. Putan na puton na. Ikuan gini. Apa kayo? Dali kayo ani kay. Hindi ka na papangay, pamutol ko na niya. Pamutol ko nito ng kay. Harap ko tubo ng sagbot. Parang budak-budak ko na niya. Budak ko. Harap dali mo tubo. Mana na rin? Tara na, maurang mo na yung sugo niya. Okay na, umana. Tara, bakit ka dulat na? Datko na lang. Tara, makihapit na taron. Tara, tagbalik. Tara, ipagtakpas na ito sudan. Bihin na rin. Sulang rito ta. Kana raman di ay. Diri easy raman di ay. Hour later. Trabaho baka to. Asap mo. Di ba daw kagaya ka? Ay! You have been slain. Oh, sa'yo man na. Mega kill. Sure ha? Ako sa bayon karon ha? Apit pag ganito. Bali po ni si Papa. You have Sige, ako sa bayon to inyong kwansa kadjot na kumusta ka? Awang mo sa Kadjot na ako rin hatag ninyo ron. Diha na ni mga bataan nila katulong baka sa ugisugo ka na nila. Hi.
Animas ini mga bata, aning mga bright yun kayo, bright yun ako mga anak. Liwat yun samahan doon ay pagkabugo. Na, hurot, agakong okra. Embes agakong okra, akong pahawanan, kini mga hagonoy, ulang katon, kining kogon, ibton, dampason. Ako okra na nooy kipang dampas, animal yung mga bata, aning bright rin kayo, liwat yun samahan nga. Dahil pagkabugo, gamay. May medyo ako gamay ra noon ako ilaan mo dad ko karon lang mo. Ani mahala mo. Wa pa mo guno malato sigon. Karon. Oh. Tarawa na yung karon kito. Ikaw pa mo yan maglaw. Hoy! Ayaw pa.